Ikaw ang tinubdan sa grasya, sa tindahan nga among gihigugma. Ikaw ang giya sa matag lakang, ang negosyo nga may pagtuo, di gyud maluya. Gloria Bazar, among ihalad ang trabaho nga tinuoray. Tabangi kami, Ginoo nga magmalig-on sa pagserbisyo nga punog gugma ug paglaom. Sa matag customer nga among atubangon, hatagi kami kaalam ug pagkamatinod-anon. Kay ang pag-alagad nga tinuod, mao ang tinuod nga panalangin. Tabangi kami, Ginoo nga magmalig-on sa pagserbisyo nga punog gugma ug paglaom. Bisan sa kalisod ug kakapoy, ikaw among kalipay ug kusog. Nakasentro si Kristo sa tanan, sa paglambo dili gyud mapugngan. Gloria Bazar, magpabilin, magdala sa kahayag ug pagtuo sa tanan. Ang negosyo nga may pag-ampo, grasyahan sa kalinaw ug paglambo. Ang kalampusan magsugod sa pagtuo ug matapos sa pagpasalamat.